Kuya, sige pangitag trabaho. Uy. Tanang agency ako nang i-applyan para seaman. Wa mo dyan nadawat din. Kapoy na pangitag trabaho na. Sakto. Ngita na lang kong laing paagi be. Ako tong sundugon tong itudloon sa ako ang luludap yung manambal na lang ko rin sa ang probinsya. Sakto. Mag-albularyo na lang ko tuod ko. Ako tong sundugon ang gibilin sa kong lulo. Tuha gido. Murag maayo nag-ano yung kong gibati nga susdugan kay kana ako nang gikamati oy. Sus. Maayo kina si Mang Damian. Murag kani akong sakit sa likod, murag maayo gini niya. Uy! Usulayan og pa ako no. Patambal yung sakit ng gibati. Uy! Dong! Nalay ka na dong! Hari dong! Lingkod na dong! Dong! Lingkod na Mang Damian. Palihog ko ani akong muko-muko uling likod na ko be kay grabe eh. Murag ikaw ra gi makasulbad ani da. Uy! Ang sa na gabi day nasubraan na gabi eh. Murag nasubrahan gini o usa ba? Ikaw ra gi makasulbad ani, ikaw ra gi maka katubagan na ako mga pangutana. Ito nang pangitaag paagi. Atong kapo na. Sige. Naro diri ang diferensya. Bot-bot na! Tambala na para mawala na. Bang! Okay na ni. Barog daw, barog. Barog. Hinahinay lang barog ha. Hinahinay lang barog. Wow! Salamat kayo Mang Damian na makabaron na dugo, wow. Oh, sige dong, may problema dong. Anytime pwede mo mabalik din. So, 500 lang. 500 lang. Okay, Mang Damian. Salamat po. Baik kayo Rodri ha kay epekto kay mo mga tambal na. Ya, Mang Damian, hinay sa wa kay napoy ko ano sa apiton sa paradahan kay mo. Bayad pa ko baka dito. Sige dong, sige dong. Okay. Salamat dong. A few moments later. Karatulahan. Uy, kung maayo mo bayad ko 500. Kung dili maayo bayad ko 1,000. Pangwartahan ako ng albularyo habi. Ayo. Oh, say ato. Mang Damian. Nalagi ko kay magpaayo ko. Agsyon na! Imulo na yaning mo dong. Kuan ka nang pwede ra malingkod. Oh, lingkod dong, lingkod dong, lingkod dong. Manggod ka nang nawala akong panglasa, di na ako katilaw og lami. Sige dong. Sinday makaayo ka niya akong bati. Ang imong panglasa mo'y nawagtang. Nawagtang di akong panglasa lagi. So, ang imong problema kung saan pagpabalik. Mao akong kon kay di na ako katilaw og lami lagi. Kaon ko paborito na kong humba. Wa may lami. Tabang makay bro. Way lasa ba? Ano ba? Kasi ikaw makaayo ani Mang Damian. Sige, ato ang tampalan na. Atong tanawon. Nak, palihog ko sa garapang gamay be. Kay naay nagpatambal nako. Asa marami? Kaning laway sa kapting bunguton? Bisag asa di anak. Itsa lang.
Uy, naya punak. Samang ka, Daway sa kapling bungoton. Binuang rato sa ako ang anak dong. Naun sa kaseryoso ba nimo dong binuang rato sa akong anak dong. Kabalo biya ka nang akong anak dong alim may liwat po na siyang amahan. Lagi, sige. So karon dong, mao ni akong tambal sa imuha dong. So magsugod tag tambal ha. Sige lang. Gawas imong dila kay ato ang patuluan. Gamay. Sa lasa daw. Gasolina man eh. Uy, dong, congrats dong. Nabalik na yung panglasa. Okay kayo dong. Dong, 500 na dong, bayad na dong. 500. Ha? 500? Balik mo na yung panglasa. Mamunta yung mga ganyan gimulo. Nga nawag tayo yung panglasa. 500 dong, 500 eh. Naisahan juga da. Mang Damian, salamat kayo. Eh, salamat kayo dong. Sa sunod dong, balik-balik diri dong nga. Kung nasa kay mulon dong. Sige Mang, salamat. Ugma lang ka oh. Bawi una ko na akong 500. Isahan juga da. A few moments later. Uy, dong! Anong nibalik mga dong? Nga naayo naman ka sa imuhang kuan, sakit. Ligo na rin dong. Oh, Mang Damian, naaligi ko kay pagpatambal na sa kunin mo. Ringkos ako ha. Sige dong. Naali ko lagi karon kay magpatambal ko kay nawala man akong memorya. Nakalimot na ko sa mga panahon nga nangagi. Inadyo ko makahinungdom. Pasin ikaw ray makatabang na ko nga maayo ko. Oo pa dong. Sige dong, ako nang pangitaag paagi dong. Nak, baliw ko sa gamayng garaba nak be. Asa man ni tay kaning utot sa tikbalang? Oh, kana lang dong. Kana lang nak. Unsa man yan? Ari be kay atong patuluag usab. Ayaw ko kay na gasolina nasad na. Dong di ni gasolina dong. Pero congrats dong ha. Nabalik imuhang memory dong. Pag-inom dong mo magasiagi na itong tambal ni mo diri dong. So, another na sa 500 dong. Another na sa 500. Isahan na sa kuda. 500 na sa tani. Pagod na sa 500 na rin. Mamako na naman yung para ko. Ah, Mang Damian. Mayroon 500 Mang Damian oh. Salamat kayo dong ha. Salamat sa kayo Mang Damian. Sige dong. Umaris ako. Amping dong, amping. Ugma lang ako. Pawion din ako na ako 1,000. 1,000 na ako nahatag. Ugma lang ako. A few moments later. Dong! Balik na mo po ka dong. Saan mo po yung mga gimulo dong? Sige lang, tagbalik-balik ani dong. Kapungol pa ni Mugnaong dong. Ano di Mang Damian, naalagi ko dari kay kuan ko. Ligo dong. Magpatambal ko nimo kay nawala am ko na kung pananaw ko. Di na ako kakita, basin ikaw rin makatabang na ko. Mau ba? Oh, Wala day ka kapanglili gabi eh. wala yun. Uy. Di na ako Sige. pakita. Di nakakakita. Matay dong. Kanang imuhang gimulo rondo nga di nakakakita sa imuhang panglantaw. Maglisod na jud ko anag ayo dong. Sorry jud kay dong, di na jud ko kaayo anang imuhang sakit karon nga mabalik sa normal ang imong mata nga makalantaw. So mobayad lang ko nimo dong. I-repair lang tika sa lain dong. So bayad lang ko nimo dong oh, 1,000. 1,000 ha, 1,000 na. Pagbandin naman lagi ni. Uy! Congrats dong! Dong! Nakakita ron nakabalik dong! Woo! Dong! 500 na sa dong! 500 na sa! Kasutang Mang Damian. Bangon kayo. Uy! Dong!